Hello guys, sobra kanindot kaayo sa palibot. So for today's video guys, ubani ko ninyo kay work mode sa ang person. Na ako diri karon, nagulat sa eskwelahan dapit. So guys, moadto tag pudlusan karon ay pudlusan naman dai ni Santa Maria guys, Sitio sa New Visayas. Bastang layo So baktas is real guys. So grabe kalapok pa gani kay nagbutas ko. Unya si ate wala nagbutas. Pero naana na daw siya. So dali ubani ko ninyo dirita sa Santa Maria. So ang ilang panginabuhian diri guys kay mag-uma. So kung nakita ninyo diri sa akong kilid, grabe kanindot kaayo sa humay tambo kaayo. So mao na ilang panginabuhian diri guys. Bagihan uguan kani pira ka Sara pwede dire oo ang baka ang bakon ay nalubong Chirilas, lalubong. Kakaroon sama. Nalubong. Grabe kalapok. Kani, mo ning magbaha. Laumay siguro ni kay dali ra man nimo ko ano. Dapat magbaha. Hangak is real. And niabot ra jud ko guys. So naan ako sa ilahang purok and magulat na lang pod ko sa ilaha. Hi. Kaluoy. Wala uli mo kay eskwela. Kaon ko. So time check guys, alauna na nagkapin sa hapon. So pauli na ko ani unya na timingan man nga ni ulan. So nagsilong sa ang person. So pauli na ko guys, maora to. Thank you for watching, buyers.